So, ladies and gentlemen, parishioners of Santo Rosario Parish of Turil, good evening. Good evening, Kuya Roy. And good evening also sa ating mga parishioners. So, Ave Maria! And Viva Santo Rosario! Welcome to the Kasanatian Festival 2010 launching ceremony. And to start with, may I request everyone to please all stand for the invocation. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaong amhan, kami isip sa kakatilingban sa mga tumutuo diri sa Turil, ang nagkatabog karong gabiuna aron sa pagsugod formal sa among mga kalihukan alang sa pagsahulog sa among kapistahan. Pangama sa among patron, ang Birhen Maria sa Santo Rosario. Ayang magiging persinanganan, alam ng puso, sa mo'y buhay. For the first time, the Kasinatian word. Actually, the Kasinatian word is an acronym. So, Kasinatian means Kadayawan sa Davao, Sinulog sa Cebu, and Ati-atihan sa Aklan. May I request Dr. Ramonito Pilay, our chairman for the Kasandian Foundation Incorporated. Let us give him a big round of applause. Maapit nga ating paila, mga kaigsunan o parokyano sa distrito sa Turil. Una sa tanan, dinay inyong ubos kahigala, Dr. Ramonito Pilay, ug ang akong pamilya nagapasalamat, and I am proud to say nga kami nalipay nga gitagaan o isangunan isaligan ninyo nga himuon nga chairman o chairperson sa Kasinatian Foundation. Agig tubag ug agig pasalamat usaw sa inyong pagsalig. Akong i-pledge, akong i-promise din isinong atubangan nga akong ihatag ang tibuok na kong kusog, tibuok na kong talento, o kung sa may naasa kong bulsa, alang sa kayuhan sa Kasinatian Foundation. Niabot na! Gikan sa tabakan! Niabot na! Niyana! Kasinatian! And so, at this point, may I call in Mrs. Alicia Rugay, the Secretary of Kasinatian Foundation Incorporated, for the introduction of our incorporators. Let us give her a round of applause. Mayong gabi kaninyong tanan. Akong tawagon kaning mga 15 incorporators nga maoy naglihok aron kining atong grupo mahimong foundation. Santo Rosario Parish Kasinatian Foundation Incorporated. So pagtawag na ko nining mga incorporators, gihangyo sila nga mo saka dire kung magpadayon sa pagtindog hangtod sa sunod nga numero. Mauni sila ang 15 ka-incorporators. Asas Father. Next is for the introduction of the event chairpersons of our Kasinatian Festival 2010. May I request Mr. Rexel Evangelio, the event manager. Mayong good evening sa tanan. I-introduce na ko ang mga event chairperson for the different events that will happen this coming Kasinatian Festival 2010. So, mauna siya ang atong mga events and different chairpersons, so umabot na
Kasinatian Festival 2010 ng gabi. Alright, thank you so much, Kuya Rexon. So now we will move on to the introduction of our steering committee. We would like to call our Assistant Event Manager in Operations, Mr. Kaloy Taruza. Mayayong gabi sa tanan. Karon akong tawagon ang steering committee. Okay, again, ladies and gentlemen, let us give a big round of applause to our incorporators, event chairpersons, and steering committee for Kasinatian Festival 2010. So before we proceed to our next part, we would like to call in Barangay Captain Wilmar Alag of Turil Proper, Kap, ng gabi. And of course, for the formal launching ceremonies of this Kasinatian Festival, may I also call in Dr. Romanito Pilay, the event chairperson, Reverend Father Junicio C. Tabiliran. And ladies and gentlemen, let us now witness the symbolic act of the formal launching of Kasinatian Festival 2010. Nagsugod ng 2008, 2009, karon ika-third year na 2010. Unta mga sinugdanan lang kini nga later on ako po niya kapadayon unta. Isan, tingali madayusis na ang Turil, o masiti na ang Turil, at least mailhan at ang taga-Turil. So naman tayo mga activities na sama ni ini. Si Kapitan Buboy na bahalaan na asawa na niya, pag-magic. Katapusan sa sa mga parishioners, naupang kagaling atong launching sa Kasinatian activities o festival. Mahimong kini usab nga wala gabayan diya sa atong pag-travel sa atong journey. Kasi Mama Mary kanunay ang atong kauban. Ang kining activity only unta kini nato closer nato sa Ginoo kay siya man na naghatag nato niining mga panahon nining sama niining ang panagtigo o kasadya o sa dakong kamaya na sa kanunay ang atong kasing-kasing mapasalamaton sa Ginoo. Kay kung walay Ginoo wag tay mahimo pa. Sure gid na. So we cannot do anything without God. So all things are possible because we know, we believe in one God. Salamat, nagibig na usap. So to formally close this program, we would like to call our auditor of Santo Rosario Parish, Kasinatian Incorporated, none other than Mrs. Erlinda M. Amugis. Una sa tanan, pasalamatan ta karon tungod sa kay gihatagan tag mayong kapanahonan nga walang makulan, di ba? So kay every night na ba sige ulan o labaw sa tanan nga successful atong launching karon. Salamat sa presensya sa atong taliwala. Palakpakan nato ang Ginoo ni Ana. Praise God. For more updates, please visit our official website, that would be www.kasinatian.org for more updates. Okay, so I guess that's the end of our formal launching of the Kasinatian Festival 2010. So, Good evening, everyone, and God bless us all. Thank you.